Tatanunoy, oh, nawa-nawa. Oh, gamay na lang nahabilin. Dapat ingani sad mo mukaon, hutdon, dili magbilin. Oh. Ha? Basta mukaon, ang pagkaon hutdon. Kay, naay mga tao ron, wa gani kakaon, dapat kita, hutdon jud na to. Di magsayang-sayang sa pagkaon, kay daghan kaaron, karong panahon na daghan karon ang way makaon. Nagpakaon ko ni Tata Nunoy, kay ni uli man si Mama Liling sa bantayan. Na si John Koy, siya nagbantay gabi kang tata. Natulog siya nagpainit gani ang kadlaw. Karon ni kaon si Tata Nunoy o Quaker Oats. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning ng Bandens TV. Pagkaon ta karong mga kabanding. Dali, tuyog ta magpakaon. Kumusta pandak? Gabina, piling. Hello. Maupo to ron si mama yung tanay bunga ang mangga. Indian mango. Maupo to ron siya. Busy kayo to gabiin ang limpyo siguro to suds balay. Karon to unsa ka to sa iwa ka ni mata ato ng limpyos gawas. Sunod manguhag mga mangga, mamupo. Kalito siya isda. Ipakaon ako og oatmeal si Tata Nunoy. Hinahinay lang, hinahinay. Matukan. Muna hinay-hinayon ako siya og bungit. Oatmeal ang di pakaon kay di kayo siya solid ba kay mutukan siya dali. Mayo ni humok. Bisan pa gani kay matukan pa siya. Mama Liling nilakaw, nigikan siya gahapon. Buntag man siguro to kay paglakaw na ako kadong ko sa trabaho ana ako nan siya. Diatod siya ni Jang Koy na siya mga bag nga dakay. Siguro katong bag nga yang gida. Mautong bag nga ilang gi da pagpadung dire kay dapat unta sa ilahang pag-ari mag pa-check up ra sila ni Tata Nunoy. Kuan na sila karon 3 years na mo diri ta? 2 years. 3 years na sila diri man no? 4 siguro. Ha? 4 sad. Dili oy. 2 years pa kapin. 2 years kapin na sila karon kay ang ilang tuyo mag check up ya kanis Tata Nunoy wala pa'y COVID naoperahan naman ni siya niya mga sa to nagdesisyon kanta di mukaon ka na? Wala isot? Sabi naman yun ang mukha ng baba ni Tata may din ninay camera kaya din na kayo muubos Tata o tao di ka magpiyong-piyong o nagtanaw ra ba sila dira ni Pandak ni Gabina o ni Piling tanaw na sila dira tanaw na sila sa imota nga hay ta tanaw sila ni Pandak dira o ni Gabina dugay-dugay naman wa kamo nagkita wa kamo nagkaistoryahay oh, nagkamera no sige hi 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 hello Gabina, Pandak, Piling. Nag-hi si Tata. Dili kayo musulti. Hindi, musulti ta. Last ninyo istorya ni Manang Bibi, kanus ata. Manang Lita, murag baguay raman mo nag-istorya ita, no? Ta? Si Kuan, Piling. Wala. Si Kuan, si Manang Bibi. Wala pa si Manang Bebe? Sila lang gayan ni mama si Gabina ug si Pandak. Mo na si Tata Nunoy. Inaay tatan okay ka lang nilakat si
Mama Liling, last week pa manunta to ni larga si Mama Liling mga kabandin niya. Si tata kay di pa man siya, wala pa man siya nakadesisyon ato. Wa siya ni sugot. Sige hangyo si mama nga muadto siya sa bantayan kay duaon lagi niya dito sa among balay na ay mga asikaso niya mga personal hangtod na pasugot si Tata Nunoy kay gusto man sa Tata Nunoy nga mukuyog dito sa bantayan island kay ngano gimingaw sad siya baya pila na siya katuig wa na uli niya lisod man kay kung mag-commute lisod kay gikatiter man siya hindi man siya kaihi niya maglisod siya lakaw kung sila nga duha luoy kay si Mama Liling niya nga si Mama Liling lang ni uli niya mga by Monday na to nisugot ra jud si Tata Nunoy sa sigihang ni Mama Liling okay na sila niya si Tata Nunoy behave ra kaayo piling panda ko gabi na behave ra kaayo siya natulog ra siya gabi niya si Jan murag nakatuog sad ni si Jan niya ko kay baw kay natuog pa man dara ay natuog makita ang lubo taong ya okay ka lang ta nakatuog ra daw siya gabi sina ta para mahuman na taan nita wa pa bayata nakatunga dapat hutdon nimo wala pa may nakatunga dapat hutdon niya puli-puli mayroon bantay ni Jang Koy Koy gabi siya ni bantay karon ako nagpakaon ya mulakaw ni siya unya mga udto niya na siya adtuon iya i-deliver yang buwan ya, hapon ako nasad mulakaw kay mamayad sa mga bills ug mag-grocery daan so nagsabot na mi nakaron nato pakaunon si Tata Nunoy so ay matanas Jang Koy Koy. Hello, good morning. Karma Oscar. Balik ko to na ako mag-hi sa inyo. Ne, pag good morning sa nila, nagkakita ba ya sila nimo nga nagmata na. Dara si Karma Oscar. Sino wala ko na good morning? Greet sa sila. Naraba diha si narabay nagtan-aw nimo diha. Sige na. Hello. Hello. Mao na si Karma Sky. Good girl kay si Carmen Sky no kay nag-hi sa inyo. Gipaningot kayo ko kay akong tata di ganahan og hangin. Di ganahan magpa-ceiling fan. Ni ako gipaningot Ni siya di siya initan. Moto istorya tabali kat nganong si Mama Liling sa Tanunoy naabot diri nga nadugay murag na stranded. Year 2019 na murag na istorya naman ni nako sa inyo ha pero atong balikon i-summary na lang nato. Pirahan na ni sa Tanunoy diri sa iyang liog na gi-implant diha nya sunod operahan na sad unta 2019 to after 1 year man siguro to kapin operahan na sad ang iyang batang kay na tagak man gud ni siya kay iyang trabaho panday man kana gani mubuhat sa balay nya wala na nadayon kay naa na si COVID. Mauto sila ay ilahang pag-ari. Mga 2018 sila ni ari diri. Ay, 2019 gioperahan, 17. 2019 sila ni ari. Unya kanang pag 2019 naka-decide na sa Tanunoy nga magpa-opera. Na naman si COVID. Process na unta to, i-check, tanan-tanan. Na si COVID, wa na dayon, mao na nagkahinay si Tata Nunoy. Mao na mga kabandin hawang tod nga naabot sa 2021 naa sila diri. Kay naa diri yang doktor every kanang 15 days ilisan iyang catheter. Nya lisod man dito sa bantayan kay wala tay madali-dali no. Nya, ang mga tambal, di ta kadali-dali. So, naa sila diri. Si Mama Liling. Mao nang hangtod karon naa sila. So, mao to ni uli usa si Mama Liling. Yeah. Padayon ta pagpakaon. Yeah, okay ra ka dito Sky? Naka-sleep ra ka?
Kano ni mata dayon ka? Ano? Kamatang ko sa iyo basta ka tuhod ko dito. Kung dito sa ilang ati, dugay kay ka makamata. Ali, be. Carmen Sky. Akong Carmen Sky. Carmen Sky. Ngayon, smiling man kay ka. Kay? Ha? Smiling kay ka, kay? Happy man kayo ni siya basta Saturday ug Sunday kay wala ko'y trabaho. Ganahan na siya nga naara ko sa balay pirmi. Iya dyan na timan-an nga mas Saturday Sunday na sa una pa gamay pa siya. Mo na happy kay na siya basta Saturday magsige na siya pangutana basta naa na diri na Thursday, Friday magsige na siya pangutana ma unsa na ron nga adlaw kay ganahan siya nga naa ako sa balay. Sky no? Naging na nagani ko niya ngano di ay kung dili na lang kamo work. No? Na need man jud ta mo work no. Mama, unsa din yung gihunod mo? Kuan kani. Mao ni akong gipakaon ni Tata Nunoy. Kana usahay mao niya kaunon, niya lugaw. Isilisan ra na niya. Hinahinayon ni siya pagpakaon kay matukan. Lisod kay matukan ay kay isagi. Pakaon ni siya og sliced bread ni Mama Liling. Mga 11 kuno to ni kaon si Tata Nunoy. Natukan bitaw na. Sus na kuyawan jud. Wala mata na si Jang Kuy kay nagsaba-saba ko. Natukan bitaw na mga kabandin. Akong mama na kuyawan. First time to niya nga natukan. Kay dili ba ya pwede makuan diri sa likod kay naay. Basta dili pwede. Unya dugay-dugay ko na pila to ka minutes. Akong mama na kuyawan. No, na dili na siguro niya nako pakauno og slice bread ay. Biscuit na lang. Nahubog. Pabutangan niya gatas ang iyahang oatmeal. So magbutang putaw usa ta gatas. Sige, kaon. Unsa man na? Dilo kay matatanlan? Imumuta. Katog jud ay kagabi ita kay nagmuta man kata. No. Maayo. O ka nang sa bangon-bangon? Ha? Saan na yung giugom? Saan na yung giugom? Ha? Saan na yung giugom ta? Ba't saan na to ha? Ayaw piyong-piyong. O, narabay nagtanaw ni mo? Laway. O, laway. Hi. Taro nga sabay. Inahay! Na, nagpasunod na silang tulo. Kay, nang mata na ang mga gagnitong dara niya. Si Uncle Jan, Jan Kuy, nagputos sa iyang buwad. Kaya na ay order. Iyan na ilakaw ron. Si Tata Nunoy, akong gipakaon. Wa paminahuman mga kabandin! Wa paminahuman! Yan sa man mga kids. How are you? Very okay. Very okay. Ikaw, Carmen Sky. Kumusta? Kawati. Inadungan mong tulog eh. Hi! Hi. Kaulan sa nato si Tata Nunoy, oh. Gamay na lang ta. Gamay na lang. Ako ni ipahurot ni Tata Nunoy, oh. Gamay na lang, no? Hurot ni nato. Ano ngit-ngit man? Si Tata Nunoy, oh. Nawa-nawa. Oh, gamay na lang nahabilin. Dapat ingani sad mo mukaon. Hot don. Dili magbilin. Oh. Ha? Basta mukaon, ang pagkaon hot don kay naay mga tao ron nga wa gani kakaon, dapat kita hot don jud nato. Di man sayang-sayang sa pagkaon kay daghan kaaron, karong panahon na daghan karon ang way makaon.
swertita kay naatay makaon. Thank you God sa among food, sa tubig, sa hangin, o sa uban pa. Thank you very much. Padayon ta, pakaulo na ito sa tanong. Yehey! Last nang nasa plato! Yehey! O, diba? Oh, chino mo! Last na ni. Milk masad! Milk masad! Para di makukan. Gatas. Ito sa manta? Saan di pangita? Gatas. Last na nahurot jud ang pagkaon after 12 years. After 12 years nahurot ang pagkaon ni Tata Nonoy. Usa na lang nahabilin. Nahurot na ni Tata Nonoy. Last na ni. Last ta, Sharo. Dili ni mo yehey! Winner! Nahurot. Ching! Ang akong audience kay, nagtukong sila kay nagtanaw na po. Dara, akong audience, oh. Ina, dahin, hi! Hi, mga anak. Mga audience na ko. Nagtanaw sa ako ang nagpakaon kang Tata Nonoy. Ito sila, ang akong audience. Hindi makita sa camera. Success ang atong pagpakaon ni Tata Nonoy kay nahurot ang oatmeal nga nasa bowl. So, thumbs up ng banding. Mission accomplished. Mga kabanding, success sa atong pagpakaon ni Tata Nonoy, nahurot ang gatas ilang iyang oatmeal. So, salamat sa inyo pagtanaw. Stay positive lang yung taan. Kanya, maranghid na ko ninyo, kaya humana naman ko nakapakaon sa tanan na ninyo. Success. Salamat sa inyo pagtanaw. God bless us all. Bye-bye! Bye-bye, kuya! Bye! Bye! Bye, ate! Bye, Tata Nonoy! Anak yung nagluto.